Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
Hugang panaghiusa sa Espiritu Santo, humana kaninyo. Aron kita mga yan alam sa pagsauni Santos nga misa nining Domingo nga nagasaulog ang simbahan sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, patron sa mga pare nga Diocesano. Maghinuso na kita sa atong mga sala. Kaluyang dagiti sa Dios nga mga gahom sa tanan, para sa iluon sa atong mga sala, dadoon kita niya, ngadto sa kinabuhing dayo. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom ug maluluyon nga Diyos. Gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kakugi o kamatinumanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinagi sayang panig-ingnan o pangama. Makadani kami sa mga kaigsuunan diya sa gugma alang kang Kristo ug uban kanilang makadangat kami sa himayang dayon. Kiniya among gipangayo pinagi sa among Jesucristo mga anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung ipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan, aron patyon sa kutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyo tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron magpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niingon niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inig kasawumsom na makabaton sila karne ug pagkabuntag madawat nila ang tanganang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayran nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Nianang pagkagabi, nitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis o puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto ug nagpangunsaanay sila. Unsa man kini? Niingon kanila si Moises, mao kani ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Palihog atong usbon. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Ang tanan nga among hidunggan ug kahibaluan ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan, among isangyaw ngadto sa kaliwat nga moabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga puntahan sa langit iya giabdihan. Gipaulanan sila niya og mana aron ilang kanon ug gihatagan sila sa langitnong kalanon. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gikaon sa mga tawo. Gipadad-an sila niya og kabuhong sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi, sama sa mga pagano, kansang mga hunahuna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaan ni Jesus. Bukasan ninyo ang daang tawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi, kaniadto nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Usab kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao na si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya magtutudlo, kanus ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga ako nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagroha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan. Sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya sila pan nga gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo,
ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug nagahatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, hatagi kami kanunay ni ining maong pan. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga nagahatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Ang mutuo kanako dili na gayud o hawon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Karong adlaw ang Ginoo nagatudlo sa Ebanghelyo. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Kay ako mao ang pan nga nagahatag sa kinabuhi. Aron kita mahaduol sa Ginoo. Karong adlaw sumala sa akong giingon sa unahan gisaulog ang fiesta ni San Juan Maria Vianney. Siya ang sumbanan kanamong mga paring Diosesano unsaon pagdani sa tao ngadto sa Dios, unsaon pagtudlo sa mga tao aron sila mo duol sa Dios. Ug sa atong pagsimba karon kita magapasalamat ug magadaig sa Ginoo kay matod pa sa Salmo gihatagan sila sa Ginoo sa pan nga gikan sa langit. Kanatong mga Pilipino, ang pan kung hisgutan gani ang pan para na sa painit, para sa snacks ang pan. Pero alang sa mga tao panahon sa atong Ginoo, ang pan susama kanatko dinhi sa luto ba o kanon. Kung dili kita makakaon og luto, murag dili kita mabusog bisan kung nakakaon og pan. Ug muna hinungdan pananglitan kay unsa ka importante ang pan nga nagahatag sa kinabuhi sa mga katsila. Ilang gitawag gitudloan kita pagtawag pananglitan sa pagkaon sa buntag mao ang pamahaw. Sa ato pa mukaon sa pan nga bahaw. Pananglitan atong mga katigulangan unsay nahibilin pagkaon sa gabi, pagkaugma gitawag siya bahaw o kana ang pamamahaw
nagagikan sa pulong pan nga bahaw. Dayon panahon sa udto gitawag ang maong pagkaon pan gihapon, panahon sa udto munang pani udto. Dayon pagkahapon unsa nga atong gikaon pagkagabi gitawag og pan ni hapon. Kay ang pan o luto mao ang maghatag natog kabusog, maghatag natog strength sa atong adlaw-adlaw nga mga trabaho o paningkamot. Maka na magpasalamat kita sa pagkaon nga gihatag kanato sa Ginoo ug mga daig sama sa Salmo nga ang mga Israelita human sila nalingkawas pinaagi ni Moises gikan sa pagkaulipon sa Ehipto samtang sila nagapanaw dito sa disyerto sa kamingawan. Matod pa sa Salmo, gipaulanan sila sa Ginoo ug mana aron ilang kanon ug gihatagan sila sa langit nung kalanon nga maghatag kanila strength diya sa ilang pagpanaw ngadto sa promised land. Ug sa atong ebanghelyo unsa man ang gitudlo sa Ginoo, siya nga miingon, ako mao ang pan nga nagahatag og kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod o hawon. Nakasulti ang Ginoo niini sa mga tao nga nagsunod-sunod kaniya ug sila iyang giingnan, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan ug nga busog ug dili tungod kay nakasabot sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Ug aron kita mahalikay paghago alang sa kalanon nga madunot. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa giingnan ang mga taga Efeso, mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili pagkinabuhi sama sa mga pagano kansang mga huna-huna walay hinungdan. Aron kita mahalikay sa mga walay hinungdan huna-huna, siya nagatudlo sa busa, hukasa ninyo ang
daotang kinabuhi kaniadto nga naglaglag kaninyo sa mga malimbungon nga mga kailibgon. Hinunua isulob ninyo ang bagong tao aron makita diha kaninyo ang matuod nga kinabuhi matarong ug balaan. Sa atong pagsimba karon aron ang atong mga hunahuna malamdagan aron mahimong matarong ug balaan kay pahitan sa mga nangaging mga adlaw lain-lain lang mga hunahuna o mga komentaryo pananglitan sa usa natong igsuon nga Pilipina nga nakadaog og gold medal dito sa Tokyo o gihisgutan na unsa ang premyo nga iyang madawat o ginaingon nga dili gani mominos sa 30 milyones nga kwarta nga iyang madawat. Ang uban miingon nga siya gidibuinas lang. Apan matod pa sa usa ka pari, dili ang dibuinas ang iya nadawat kundili ang grasya gikan sa hataas nga lugar didto sa langit nga mao ang Ginoo. Kay iyang ikapasigarbo sa tibuok kalibutan ang iyang pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa mga pangaliya sa mahal nga Birheng Maria, kay iya na suot o iyang nasuot ang miraculous medal diin ang imahan sa atong mahal nga Birheng Maria maoy nahipatik o matod niya mao kini ang nakahatag niya lakas, strength aron paghimaya sa Ginoo o paglipay kanatong mga Pilipino pinaagi sa pagdawat sa primerong gold medal human sa mga hapit na 100 years sa pag-apil sa mga Olympic Games. Busa sa atong pagsimba karon, atong madawat ang Ginoo nga nagaingon, ako mao ang pan nga nagahatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutomon. Ang mutuo kanako dili na gayud uhawon aron kita mga halikay sa mga huna nga walay hinungdan ug aron kita pinaagi sa grasya sa Ginoo makabatuon kita kinabuhing matarong o balaan. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit nga mao ang atong madawat sa misa labi na panahon sa komunyon o nagahatag o kinabuhi sa kalibutan. Manindog.
nagatuo Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang magbubuhat sa amahan ug makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Anak sa mahang sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ginlansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, arong matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. diha sa mga lamesa sa pulong ug sa Eucharistia, ang Ginoo nagabusog kanato alang sa atong pagpanaw. Mapasalamaton sa iyang kaayo. Magdungan kita pagpadangat sa atong mga pangamuyo ngadto kaniya. Moingon kita, Ginoo, tabangi kami kanunay. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang nining lokal nga simbahan, nga gidala ngadto sa kahiusahan, pinaagi sa pagsaulog sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga buot mosunod sa lagda sa kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parukyang atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong namatay sa kalinaw, ubos sa pag-atiman ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Langito na mga amahan si Kristo, mao ang pan sa kinabuhi. Pinaagi nining Eucharistia, himuang mutubo kami diha sa kasantos ug kaayo, ug hatag tagai kami sa among gipangayo diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, araw ako, o inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos nga makagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad, alang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Diyos nun nga gahom, sa ingon magahatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon, nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Juan Maria Vianney. Sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinagi sa panag-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinagi sa iyang pagwali, gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busawban sa panahon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nini mga gas, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usap. Mi hatag nining adto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala ang mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanahaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis kamong Papa, hulito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumong nga babanahaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatumang kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila ikaw nga daygon ug gamay ikaw nga himayaw, pinagi ni sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kaniya makagaangong mga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magambok kita sa atong langit ng amahan. Daigo nato siya og pasalamatan sa kalanon nga iyang gihatag kanato adlaw-adlaw.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na gayong ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ama na kaninyo. Kalat ipakita ang atong panag-inig suunay. Hinimaw ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang gidapi talang sa panihapon sa Ginoo. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhindahan. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo.
Amen. And you know when I sit and when I stand. Magampo kita. O Diyos nga gamahanan sa tanan, pinagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia, magasunod kanunay sa panag-ingnan ni San Juan Maria Vianney. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manlungod para sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluloyon og mapaangurong Amahan, ania kami nangaliyopo sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dakong mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot
pagwagtang sa sakit ug kamatay, liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug guna-una. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mihibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagkabana ug paghigugma ngadto sa tagsa mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon og balaang Berhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino ang atong patron. Palihog manlingkod alang sa pahibalo. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, August 8, 2021, Anticipated Mass, Zone 2 and CFD. 6 a.m. Mass, Zone 3 and Our Lady of Lourdes Organization. 8 a.m. Mass, Zone 4 and MBG. 5 p.m. Mass, Zone 5 and MPHRM. 7 p.m. Mass, Zone 6 and CWR. Lector, Group B. Church donations for the period of July 25 to 31, 2021. Mr. and Mrs. Nilar de Escala, 2,000 pesos. Anonymous, 500. Gipasalamatan ang mga musunod nga nag-donate og chairs. Mr. and Mrs. Dodong Riambonanza, 30 chairs. Mrs. Jeneline Balderas, 1 chair. Mrs. Eileen Laksina, 10 chairs of PPC, 50 chairs. Pahibalo. Karong Biyernes, August 6, 2021, magsugod ang Misa Nobina sa Birhen sa Asunsyon. Himoon kini matag alas 5 sa hapon sa Domingo hangtod sa Biyernes ug alas 6 sa buntag sa adlawng Sabado. Kini agig pangandam sa kapistahan niini karong Agosto 15, 2021. Hinaot ato kining tamdan ug tambungan. Daghang salamat. Ang nagpahibalo, Our Lady of Lourdes Organization, noted by our spiritual director, Reverend Father Arturo Conrad Lagarde. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kayong Diyos nga makagaon sa nangangahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa ng kalinaw ug gugma ni Kristo.